Bayag kan mo kami bak, parta ka magna. Mum lang aron nga dapilay ko, hindi sikati na partak magnan. Oh, arati tayo na. Ajim bagak. Salagsao. Apunay tatugaw mo na Andres, induli pisak mo mitin. Ikaw na, nabanuga garaw. Oh, nangag mo yung baga ni bakit ko bak? Win Andres, nangig ko, madyak nga tulig. Eh di wow. Oh, ang tagaro daw, hindi ni bakit ko na eh. Apang? Apang? Kaya po, karte ka may. Napanak tayo apang pa kahit ko'y sublihay dating natsura nila kay ko. Nalain nga talaga kita nga duwa, nakatakas da. Kapay si ka lang ti sublida ti dati ng itsura Andres, kasanuak ngay. Kadamagam kini bakit ko abak. Di ko na namit, madipay lang agsasao, kasano atoin ngay. Padasong nga katungtungan na bak. Sige Andres, Kat nalaing da kita. tigre, kasanuak ngay mate. Ayun, patigam ni Bakak apong. Madigbali na po. Kapay nga madigbalin apong. Aging gana madidapay nagbalay, kasta dalatan. Kitanggana ka ano da nga kastoy apong. Agarami dapay na siya at po. Tagsublidad di dati. Kit kasano no madidagaramid tinasaya at apong. Kiawa na, kasta dalatan. Oh, si kayo nga duwa, nangagirbaga na apong ka? Andres, kasanot ang aron makaramit ti na siya at no kastoy ta. Supay abak, nagrigang mo dati paparami dati lakay. Ana, kaya yo aramida na jimbaga na apong ka? Kapadasan may abagat no kaya may. Kayanin nyo ano madayo kaya't nga kasta kayo latan. Kulatan na bakit? Asinsya ka na po, madi ka pa lang matulungan tata. Sige, garo na po. Sige apong. Ana, o mabalin tayo ni simbaga ni apong kon. Tayo. Yan baak, nagkasangon. Supay Andres. Partakan niyo. Bakit? Apay lakay. Di kami pa lang ni baak bakit? Apay lakay, takid na gawi dun. Adalarami dumi ni baak bakit? Ngun sige nga rod. Sumaruno kayong tadamdaman ha. Gun bakit? Kapay nga nagbati tapay Andres. Siyak bahala baak, tapala jilinaw. Win, sige nga Rod, idan sa napanunot mo Andres. Ano, idan na panunot mo Andres? Akong pay baak, akpan panunong takpay laang. Kunak lang no, idan na panunot mo Andres. Yan. Baak, sika, awan ti mapan panunot mo. May tatoy pisto tayo, naglami ace. Awan pa imit Andres. Nagsakit ato sa kakon, nagirot, digalot na. Ano nga tati aramidin ta baak, ta makaramit ta mo tinasyaat. Ano nga tanong takawin talang nga di anting-anting na di lakayin Andres. Di kasat no tangad matakawaji ka kastoy tamay. Apay madi-madiscard yan Andres, adamit payak mo, makaunig kamit ijibalayda. Apay nga siyak lang, kaduan na mo ta. Sak lang ti tagabantayin, jiwarin Andres. Yan, kasat no ngayon na matingulak baak. Kimadi ka nga agpatingila Andres. Sige raw, di kasat no nga pamayan tatatabak. Antapay lang ag sim jibalayda Andres. Sige raw, antang raw baak. Dito ta palag lang magbak. Win Andres, madi na ta makita dito. Wen, siya bahala baak. Andres, Apay man baak. nabisina ko na Andres. Yan, kumahang ka pala dita. Anak anik dito yan Andres. Kita na agtatay baak. Nasaan ka kita ni alinta, nagado. Yak, iw. Nagarti ka mga karagan baak. Taon na sa baling ang makanditan Andres. Kawan madamdaman to tatabisin mo. Yan, nagtiltil mo naklat ta nga Rodain. Kagtis ka. Ni, awan sa mo tao baak. Kimakaam mo kamit sikat ag sirsirip dita. Awan sa tao baak. Punta lang na tao unugunan. Sige, inta nga Rodain, tama ka panganakon. Sige, itang araw daw. Mati ka na tagari Ugisti sa ba makatagareak pa yung ating nga sitwasyon ko? Ay bunay Karag ka lang aro doon, nalaing ka palang panunot Kito yun sakpay. Intakit din, nagadupay lang tangtang abim dita. Sige, tagaro daw.
Urahin na kami ta, Andres. Dinun tumot, ipagturturungan, kabaybayag ka. Oh, arititan Andres, siyak ti lookout mo. O sige, urahin na dita, kung panak pa lang munag, baka try ka manahin. Makataray nga rutin na partak no, kastuyak. Bahala ka matan, ano tumayab ka, animal ka. Singaro, din ka munigain. Ni, so ate-ate anting-anting na ilakayon. 1, 2, 3. Oh no! Ayos na lakaw niya. Apay nga ta nagpayag ni Andres, mabisina ko. Bak, karatuyo, lalakay anting-anting na ilakayon. Bak, makikita ba toy? Anting-anting na ilakaya toy. Apay nagbayag ka, Andres. Sinapol ko pa yung dati anting-anting na ilakay. Talaga, Andres, ayan na ngay. Mutalang ka nga talaga, madami makikita atin na yun, nakasot ka niya kaon. Sigurado ka, Andres, nga iso ata di anting-anting na ipaling nga lakay. Wow, ni sa ate bak, mangangot ko kay. Ata ka manin, mangangot ko ng manin. Madi ka nga aso. Manok ka, manok. Nalaki ni bakan niya, awan natiwalang kanya eh. Kiawan nga talaga, Andres, si Kapay, nabayag ka nga mo talingin. Isikalat tayo tinalaingan, takit din, baka mabutan na pa dito eh. Oy, right na! Dito ito pa lang baak, testingan tayo anting-anting na ilakay. Sige, Andres, tagsublita di dati. Gun sige, ng kasanawad taramidin tatagsublita di dati. Ay na, naglaka. Di bagam dinagan mo, tagsubli ka di dati. Sige mga rab. Andres, nagsubli ka di dati. Ngay baak, ako mulat na nagbaliwak. Siyak man, Andres, nagkapoy ka nga talaga. Sige, sikapan mo baak. Trust me, Andres. Kayo, bari-bari. Aduting matuling ti ayan me. Super back!